Ozamis City ug sama sa Occidental ug sa tanan nga managtan-aw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AUNC. Kumusta? May adlaw. Ako si Dasil Motikson. This is Ozamis Today. Sa ato ang mga headlines. Giyera kontra dinggi mas gipangusgan pa sa Ozamis. Pagprotekta sa kaugalingon giawhag pa ni Mayor Indy. Aftercare program sa mga piwod sa Ozamis gipahigayon alang sa bugos nga pagpasiguli o pagpalikon pa sa kampanya batok sa illegal nga droga. Mas dakong benepisyo ipaabot sa mga lulo ug lula. Expanded Centenarians Act ipatuma na. Land preparation sa kabukiran pinaagi sa kaingin gibantayan. SPA Recital 2025 sa Ozamis City National High School gidagsaan sa mga estudyante. Duulan sa 110,000 pesos nga excess sa hospital bill sa bana nga naoperahan sa Tinai, zero asawa emosyonal nga nagpasalamat. Ani ang mga detalye sa Ozamis Today. Giyera kontra dengue mas gipangusgan pa sa Ozamis. Pagprotekta sa kaugalingon giawhag ni Mayor Indy. Ani ang report. Taliwala sa agresibo nga kampanya sa dakbayan sa Ozamis kontra dengue, padayon pagayud ang pagdaghan sa mga kaso sa maong sakit sa dakbayan. Tungod ni ini, padayon na sab si Mayor Attorney Henry Indy F. Womenal Jr. ug ang Senso Ozamis Administration sa kampanya ug pag-edukar sa katawhang Ozamisnon sa mga pamaagi aron maprotektahan ang ilang kaugalingon ug ilang mga pamilya, ilabi na ang mga kabataan niining walay tambal ug makamatay nga sakit kung mapasagdan. Bisan tuod, mitala ang dakbayan sa Ozamis sa 0 new cases sa pinakaulahing tala gikan sa Ozamis City Health Office Marso 3, 2025 apan pipila ka adlaw lang ang inakalabay, particular kani atong Marso 11 mitala sa 11 new cases ang dakbayan ug dugang 8 ka mga kaso pagka Marso 12 nga nagdala sa total dengue cases sa Ozamis sa 223. Aron na padayon nga mapahinuluman ang publiko, ilabi na ang katawhang Ozamisnon sa paglikay sa dengue, gipagawas ni Mayor Indy pagka Marso 12 ang usa ka awhag ug giya aron dugang magprotekta sa tanan. Pasabot sa mayor nga usa sa mga pamaagi aron maminosa ng dengue cases sa Ozamis mao ang pagsiguro nga protektado ang atong mga kaugalingon. Kaya ang dengue resulta man sa pinakan sa lamok, malikayan nato ang dengue kung malikayan nato ang paak sa lamok. Lakip sa mga self-protection measures nga giawhag sa mayor mao ang paggamit og paghapla sa insect repellent lotion, magsuot og long sleeves, long pants ug medyas kung mahimo mga light colors kay mas dili moduol sa mga hayag nga kolor ang lamok, paggamit og moskitero kung matulog. Ahog ni Mayor Indy sa tanan, let's all do our share in the fight against dengue by protecting ourselves first. Pamaagi aning mga sayon na buluhatunon. Padayon usab ang daily anti-dengue cleanup activities sa tanang makabaranggayan, ilabi na ang search and destroy sa mga mosquito breeding sites ug larval sampling aron ma-identify ang mga areas nga may mga lamok nga nagdala sa dengue. Gipahigayon usab pinaagi sa Ozamis City Health Office ang fogging sa mga barangay nga naila nga mga dengue hotspots. Gihimo sab sa CHO ang monitoring sa anti-dengue activities sa tanang mga barangayan aron masusi ug masuta ang istrikto nga implementasyon niini. Lakip usab sa mandato ni Mayor Indy ang istrikto nga documentation sa mga kabarangayan sa ilang daily cleanup drive pinaagi sa Memorandum number 25 HFOJ 0
Gipaklaro sab sa mga memorandum nga mahimong pasakaan og kaso ang mga barangay nga dili motuman ni ini nga mandato.